boyfriend is Anne. Boyfriend or girlfriend is the same. Female or male. Apan tungod kay estudyante pa ko tong tungura. Because, I have a elderly student studying in a college in Davao City. Mas gipili na kong pag-eskwela kaysa gugma. Yes, I choose Philippines. Og dunhi nagsugod. Ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the standard of my life. Sorry kay kita kay naman ko kay kaso ganingit. Kabalumang ka nga na ako sa school paper. Nagsulat pa kong item ba? Mapapinay mo ang it, ma'am. Lagot na gigunin mo ba? Sigag, kuanin mo. Sigag, paabot sa mo ha. Ikaw. Ngit, sorry kay ngit, tarangit. Mga anta sa kantin, librehon te kagturon. Wala mo kong chinilas. Pwede sa kong chinilas. Tara. Wala daw convenient ha. Ninuod, mga ngit ay. Tara. Sa turon ngit ay salitanin ko ang ilong ang multikadre ngit ang Yuki mo, gas-gas na kapapang naman na. ngit lain na ituron ng ngit ay kahit baho naman siguro ni kagugkog na kong kayo ngit Tundan, may gipalamanan. Turunan. ako kay binangay ngit kain kayo ba Ngit na, ako'y sulti ni mong ngit ba? Dili ka malain ngit. o sa malang ngit mau ba Gani. o sa mga nangit Ano, ni ngit ka nang busy magkukungit. Kay kabalubaya ka ngit. Yan ako sa school paper ngit. Ako may magsulat og item ngit. pero sulat ni kag item ngit nga di mo maklase tig sulat ngit katong payat katong payat ka dari dili yung tambok Ngit ba? Kuhan magugit ka nang dili ko gusto nga. Basta mabagsak ko ngit eh. Scholar ba ya ko ngit? Baro ba yan ay nagpa-eskwela na ko ngit. ngit ay ikaw no ano di sa may na day ngit uyab day tao niya giskuila day tang duha day ngit di Kuhan nang ngit. Request lang ko ngit nga. o sa man kanta sa may rigid yung kanta ngit Separate lives. ikaw ba yung pag ginawa na pag ginuang ngit Spirit life Sorry ka ngit. Ui, magaling siya. Ui, magaling ka ngit. Ano, sorry ka ngit. Ngit, gilang ako yung sampot ngit. Kasi nubustik na nangita. Palagit oy Saan ba na nitulo sa mong paan? wala siya kalasos na siya sa toron ngit Ano ba? Ngit. Ay, na ba kinatawaan na ito? Katawaan dyan siguro ni Madrid Kakao. Nasa libang, ano? Ilang ang piedad sa unang hit? Nasabihan na rin. Ngit, pagkatawa ni mong ngit ba, kaniputi mong galing mong tawang ngit.
Pintay talaga ng itbi. Pagkatawa ko sa'yo mong gisulti sa kuwang ito. Kapawi sa daw ko, ngit. Ha? Kapawi sa daw ko. Sinasakit na kayo ko diyan, ngit. Katawa, sangit ka nung pinakatawa. Sabi na. Ang katawa-tingin. Ngit, nalipong. Ngit, di mo damang palabi, ngit, kasi atakiran. Ngit, ang tinood, ngit, gusto na akong magbulag sa tangit. O sangit, pinuhangi ang ngit. Pangit pa ka kayo, magigbulag pa ka na ako, ngit. Ngit, sorry kigit, pero gusto na akong mag-concentrate sa akong pag-eskwela, ngit. Ngit, ayaw ko biyahe, ngit. Ay, kung nari ko iskwila na yung kakit. Nari ko iskwila na yung kakit. Kaya magbuha, dito magbulag, ngit. Hindi ko ka-concentrate, ngit, kaya daghan kong mga extracurricular activities, ngit. Kinahanglan na ko mo pasar. Abab, dapat 90 abab ako mga grado tanan, ngit. Wala na ko'y time sa imo, May ngit. mula ko kung di mag-inspirasyon, ngit. Ay, nasa ni mo, ngit. Oy, ngit. Ngit, pero di lang sa takaroon, ngit, siguro. Pag labay sa daw katuig, ngit, mo graduate ko. Tawagan ta ka, ngit. Talaga ko sa magbulag, ngit. Ayaw ko biyahe, ngit. Ngit, ayaw, ngit. Ngit, ayaw ko biyahe, ngit. Ngit. Magbulag sa kita, ngit. Ngit na, no, ngit. Ayaw, ngit. Usa na lang akong inspirasyon, ngit. Marley. Selo ako, ngit, pero kinahanglan ko. Parang nabigyan po ni sa tuwa ko. Ayaw ko yan. Kung di kita makaumarong skila, usaw man na ito rin mabuhay pabalita, maminyo ta. Noon sa mga. Kasi ba ako kiring direct? Get. Hindi siring ngit. Selo ako, ngit, pero kinahanglan na ito ni buhaton. No. Ayaw ngit. Ayaw. Bro, Assignment mo ba? ah, Piya ako na, Bi. sabog ka, mangupya na po. Walang ino, magod bigapiyo ko kasuwat sa assignment. Ano ba? Oo, kapag bro, matay. Napagkay yun yung gabi ito, Yex ba? Kaya nagdadama ko ni Glitson doon, itong gamay kayo. Na matiting kay nga Glitson, hubog mi ba, wamikabot sa to assignment ba? Ang lagi. Bro, bro. Sige naman na mong pangupya. Oo. Ano bro? Day 20 o, day 20 o. Alam mo na lang na kayo pang pamasahe diya. Salamat kayo niyo. Upya na mo. Bibi. Ito to na, pero tahan. Sa man yung kwan? Sa man yung kwan, number 1? Letter A na o number 9? Di ko kasabat si mga agi bro. Isa man, pagpiyahon ka mo, o manaway na lang ka niya. Di ko kasabat si 9 eh, 9 o letter A. Letter A, number A, multiple choice nga, number 9. Tanawa na ko na yung letter A o Sige number na lang, 9. agi good. Tahan eh, iyo pag ko ano ng agi. Sige. Sige na niyo, maulawan ko. Ay, bro. Bro, ginan bro. Sundugo na po na ako na imong letter A nga, bro, number 9. Otro pug ka. Bro, kung mali ka, mali, mapug ko, bro, masuriyan. Mapapalita. Imo sabi bro, letter W na Z. Dubukan niyo yung agi bro eh. Kopya na lang kung budi agod. Pila may kwan, sabi. Hay! La. Si Kwan, si Professor. Sir, Sir. God, kopya na for mo, ang sir ni Marley. sir, punta na lang ko ni mo sir. Kana pila may kwan sir ng, pila may letter E sa kwan sir, sa success. Pilang letter E sa na sir. Liter E sa success. Dua pa na sir, dua pa lang E. Kwan na, dua pa lang E sa na. Sir, pila ka literis ng success, sir? Pagkabog siya ninyong spelling mga batama. Dalawa na para sure.
Sige, salamat, sir. Tarong na kopya do ha, zero may Japan ba? Precisely. Kamu Sir, Sir Payoy na. bro, nakita na mo to si Andrew para gilak mo to ganiya, bro. Bida, bro. Gapon pa na sa nagilak, bro, ba? Atong karon, bro, kailak, gapon, bro. Kasi nagilak si Andro. Ambot ato niya, Bro, tabag ako, bro. Ano sige lang sa gilak? Gilak, bro. Bro, wag mo lang itong kanila si Andrew. Sabi mo dito kagets. Yan, ano nga, bro? Nakibulag ko niya, bro. Ha? Ngingi ka ko nimo ka. Bro, kagwapa ni Andrew. Ikaw ba nagkibulag bagay? Hindi mo, bagan mo gaping, bro, oy. Ma, bro. Gusto na ko mo concentrate sa eskwela, bro. Kay scholar ba ako yun? Basing mabagsak ko, bro. Gusto na akong, wala yung kagasto, bro. Pero wala mo na problema, guyab mo. Basta, Maman, bro. Kabalo ka sa yung gibuhat sa chinelas, bro. Yung gitagtag. Isa, bro. Gimo niya katong mato niya sa tubalata, bro. Mura na aning naman ang bayana, bro. Ito isa, bro. Something itagtag gilingin niya yung isa. Yung gimo niya ligid sa taririt. Ang isa, bro. Yang gisagos dinuguan, bro. Bito, bro. Tubag, bro. Batong na nagahit ng dinuguan yung gatag ko, ah. Sinilas na nga rambo. Bro, ayun, bulagi, bro. Bito, bro. Ah, paingon sa diri, bro. Hera mo sa kama ni bro. Ihatang lang to sa klase. Lili, tara, bro. Marley. Sa luan nagugumat, hindi ko ta magbulag, Mar. Sorry kayo, pero... Sige, kaingon ko pa. Sige na, Bob, Marley. An, di na kita pwede, ki... Ini-graduate ako, tawagan ka dayon, promise. Kaya nga mawakan ako. Mar, uy. Sige na. Karon lang. Ano na to pag eskwela? Asa naman ang uyab-uyab pag makagraduate ta? Diba? Hindi na gano'n ko kaya nga mama. Dali na kayo na pag-graduate ako, tawagan ta ka dayon. Nilagay ko, Sa ilo ako. An, sa ilo ako, pero di na Ayaw ako ko padayon. biyahin, Mar. Sa ilo ako, an. Marle. Sige na. Diyan ka na. Marle, ito ka talaga, Marle. Mar. Di na ito makapadayon sa Mar. Pero tawagan ta kayo, ikaw man ako, ni-graduate ako diha dayon. Tawagan na hindi ka. Mar. Ayoko biyahin, Mar. Mamiss na ko to ato mga pagbuhat sa una, Mar. An, Saan ba mo palit sa kuwag mga gamit pa na ani, Mar? busy na kayo ko sa pag-eskwela, okay? Mar, ayoko biyahin, Pag-graduate ko, tawagan na ka, Hindi, lagi promise. ko sagot lagi, Mar. Promise, tawagan ta ka dayon. Mar, no. After 2 years, Brad, ay, congrats ninyo. congrats, Brad. Project ko nga magpapa-Brad. Yan, nakamidal ko. Si medal mo ba? Carpentry of the Year. Roy, nagmanda ng isa ka bang kodyas ng classroom. Sabi, muna na yung mga award, pastilan mo. Ako yun, may nalaganin na loyalty award ko. Royalty, na ka, Brad? Yawag niyo mo, Brad. Mga loyalty ko sa kong minigugma. Hindi kayo ni Gugma. Wala pa sa kano. Awa. Congrats ninyo, Brad, ha? Congrats, Brad. Ay, congrats siya. Kadugay ninyong pagpagupya ni graduate sa grade mo. Happy si Kasarin. Ano kasi tinod?
Marley, congratulations sa mo. Sa may mong balak ron. Kung kinikanta, balak na noon. Hindi mo ko ganun ipahuman ka, mataan ka. Apply siguro ko, sir. Pero sa karon pahulay sa ko, sir. Ang ito trabaho do, sige, tinapuan sama ng duha. Gusto pa magpagda, idalag ko. Ato sa tubad, kasi wala na naman ko graduate tabi ako, masig ma-release niya akong apelkatron. Ay, sulayan daw, kito ka mo release ng imong diploma. Papel na ba nagilukot ninyong gawin? David, Asa matinutod ka rin ba? Pagpahit sa kong pa, sir, magbudburon, sir. Kapag, Budburon pala yan eh. Pwede, ang playa. Boss, kabit lang ko, boss. congrats din mo, precisely. Graduate ka dyan ka, ha? Salamat kayo, sir. Sige, sir, kay na ako'y unang buhaton dito kong ganabuhi kay kasaad magugusaw sa katao ko na espesyal sa kuha. Hala, sige, ayo sa imong paglawig do, ha? Ayo sa imong pagpanaw. Manulo ng kuha ni. Sige, sir. Same to you. Manulo ka? Wala, sir. Hello? Hello? Who you? Ann? Kisa ka? Si Marlene eh. Do I know you? Hello, Ann. Patay tanan. Ann, Ngit. Si Marlene Ngit. Say Marley. Ngit, di ba, graduate ako, di ba, ko siya matawagan ta kapag mag-graduate na. Kung graduate ako, Ngit. Marley. Okay. Unya, asaman. Ngit, kumusta? Okay ra. Graduate ako. Unya, sa labot ako, graduate lagi mo. Di ba, nasaad ko niyo, pag graduate na ako, tawagan juga niya. Pwede na ta magbalik eh, humana naman ko. Mao ba? Asa man to mga panahon nga kinanglanon ta ka? Asa to mga panahon nga gusto na ko karamay? Asa to mga panahon nga kinanglan ko ka storya? Asa to panahon nga gusto na ko mukaon nga ubanon ka na ko? Asa ka? Ha? Asa ka? Asa ka? Ngit, sorry kay Ngit ko wala. Wala na kay panahon ako at mga panahon na. Pero karon, ingnon ta ka. Wala na ko'y panahon ni mo. Ngit, Ulahin na ang tanan, Marley. di ba nitawag, di ko niyo Wako'y matawagan. labot. Salamat sa pagtawag apan wala na. Nana ko'y uyab. Ha? Unsa? Nana, nabuak na ang plato. Unya ako. Magdusa ka. Wala na. Babay na. Hello, Ann. Sige, maabtan pa ka sa uyab ron. Narama kong uyab din eh. My life. Kisa na, bebe, istorya ako na ko. Hello, Hello, kisa ni? Binjin eh. Ikaw ang uyab ni Ann? May lain pa. Sa mong tanaw, ha? Bay, ako ang uyab bay. Abay, kuntiyan ta ka, bay. Hinay maguga kayo. Ha? Nauyab na ako ni siyan. Kasulunan na mi. Mga ito na mi yung dito may pagkasal sa Macau. Ha? Ikaw, kaya wala pa kayo plano ano may halal eh. Sayang kay mo nang iba nang biyaan, kipasandan mo. Ha? Bay, ako na. Bay, ako yung nakauna na, bay. Ayaw na. Ulahin ang tanan. Bye. Sila kay manabong maming Mario. Bye. Hello? Hello?
Bobita. Nahali na nakatiket para sa church? Oh, nalinan ako, ikaw. Una, hurot na ako tiket. Ambi na yung mong tiket, be. Tabangan ta ka na, be. Oh, sige, daraw. Uy, salamat ha. Nya, Okay na eh. musta naman ka? Murag, wala ko kita si mga nga na kay kuy-kuy nga mabahay ba? Sa bagog ka nga, napukatuig naman ko walay uyab. Pwede na natin na istoryahan. Katugong nahisgot na ko mo sa una nga. Kuha na ako. Kanang ex na ako nga. Dugay kay ko ka move on. Grabe, napulo ka tuig, Jude? As in? Wala di kayo nakitaan niya, basig. Naras kilig-kilig na mong gipangita. Ambot lagi. Basin din, no? Uy, Daplin ragot, nagpaminaw rapot. Ito na yung magsugod na itong simba. Tara na. Tara. After 10 long years, nakamubuon na dyan ko, Dolanday. Kung nagkauyam yato ni Bobita. Pauban namin sa church na mo. Karon nagabalak namin nga magpakasal. Kung nakabato na dyan ko og kalipay. Ambot sa balita ato kong ex. Hindi naman ako siya makita maski sa Facebook. Pero ako na siyang ikalimtan. Magpadayon ako sa kong kinabuhi. Bisan pa man, na-miss na ko siya, pero anak maging ang kinabuhi. Mabitong naigapnod sa kinabuhi. Dagan kayong salamat, Dolanday. Hantod sunod higayon. Inyong suwat magtatampo. Marley. Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you, you had opened the door. I knew that I'd love again. After a long, long while, I love again. You said hello, and I turned to go, but something in your eyes left my heart beating.